What's the style? Gidalit sa Armin Production Center. What's the style? Ako si Elmar, ginaingon, dili man ako kinaya ang mag-una-unag laki. Nagagusto lang gid ko niya, mo nga ako nang kibuhat. Mo kining nahitabos kang kinabuhi nga di na ako mahimong mahikalimtan. Uy, maikugit ko, uy nga, may kuyog ko ining inyong pagpangaligog beach resort, uy. Lainaan, uy. Ay, gituyo ta kagdaday. Kay niya man ang imong crush na si Edward. Pati ha, uy. Pero basta kita, siya kita hinungdan na may kuyog ko. Uyab na sila nikaw. Dili, uy, dili. Si Lini ray, dako gusto nga ng Edward. Ay, pareha man duha. Sa makauyab lang niya na ninyo, ha? Ay, basta lang, ay. dato man na sila nikaw. Klaro na lang nga siya yun ang unang makauyab ni Edward. Doon na lang kita sa beach resort nga itong ikuan. Doon na lang kita. Wala ba ko makadag short nga kung doon ka? Hala. Pag-iko dagat, kalimot ko da. Gamo ba? Ay, asas dong Edward. Pag-brief ng gudong. Ano naman ginamang lalaki ba? Mag-brief na niya. Ang mga babae sila mag-swimsuit. Ay, ako gani? Nagdama sa swimsuit ba? Bugdo ba yung kaya ka? Ay, bugdo ba yung kaya ka? Flower dong. Ay! Amag yun ni mo ka, uy. Nanong bugdo man ang imo, dako na. Oh, dakwa. Dakog na nga. Amel. Wow! Uy, hala ka ngayon ni mo nagsulog kag swimsuit gaw. Uy, hala, bugdo sa nagatubangan. Uy, ay! Bugdo pa man na sa aqua. Wow. Dili lagi ka bugdo ka tumangan. Ingon ka kay bugdo ganiha. Imong kita pisik daw, no? Imong gitagos luyo, no? Tago ba oray, uy? Ako tawag magdagigot, uy. Nung sa kulang ko ni Higti. Ay, di na mistri pang higtan pa dahil. Gamay kayo ning akuad dahil. No, bitaw nga nagbayot na lang ko. Kaya mura man yung tawag, tubitunggoy, ba't ka napaday? Oso ko na naliwat gaw. Hoy, Isma! Kano mo, liko na tas dagat eh! Alakaw, ang imong crush sa'yo, nag-brief na lang. Hala, uy, pagduwa ka ito bang ganday ni Edward, uy, hala. Galubog pa ka na ako, na, bugdo dyan kayo, klaro, nagtayo. Unsa na ka, mangisunay daw. Doon na siya paingon din hinato gaw. Pwede ko yapan. Hindi pa mo maligo? Ha? Oo, manligo na minigaw, Luloy. Sila ni ay, nagsikik tanaw na to nga, tuwa ay, may ubog na sa dagat. Ay, dalit na ko'y maligo na tao. Dakop-dakop na dali. Dakop-dakop ko naman ni Lenny, uy. Uyab mo nilini, no, dong Edward? Dili, oy. Uyab mo. Pero ganahan ko nga magkauyab ni. Kay kwartahan siya. Oh. Bitaw, joke na eh. Sige. Una ko niyo maligo, ha? Ganahan ko na siya, Lenny, ko kay kwartahan. Dato. Ha? Nagbati man sa lawas sa linib mo. Layo ra kasi imo dahil. Ba't ito lawas? Ay, bayo. Saon ka man. Ganahan man siya og dato. Oh, Na? saan mo? Yung ligos dagat, day? Ah? Di ba? Saan Ano na meron, oy? Ikaw to ni. Ligo na dito, oy. Lupya ka bilang imo, oy. Lupya di ako bangan. Hawa di ako, oy. Ikaw ba? Luloy, gapil-apil. Ang mga istorya taon. Gapil-apil ang istorya ng mga ilma. Oy, excuse me, no? Ay, kami nag-istorya hay dahil diri. Kalita kang video ko, oy. O, ikaw, Elma. Mangayab ganin ni musto ni, no? Ayaw ginasugta. Kay tanawang yung atubangan. Ay, way suod. Ay! Tanaway! Sige, tana. Ano sa mito ni Har? Ligo na mi. Way suod! Ako ni Sud ako. Kita. Masahan ko ganing karin. Ako. Lami ang ilmay. Pero thank you. Ang tusang-tun nga mauyam na ako siya.
nakagusto ka anang gihingan lang Edward. Oo, ma. Pero murag to aman ang iyang atensyon ni Lenny. Aw natural nga si Lenny gud ang iyang panguyaban kay anak baya og kwartahan na si Lenny unya kita pobre man ta. Pero, mangita gid ko paagi, ma. Mauyab na ko na si Edward. Mangita gid ko paagi. Elma. Sige na, day, Lenny. Sugtan ako, day. Sige, gisugutan na ka Edward. Uyab na ta. Salamat. Dagang salamat, Lenny. Salamat. Nya karon kay uyab naman ta, di na ko gusto nga mulingi pa ka og laing babae ha. Kana rabas Elma, klaro kaayo nga ibog na nimo. Bitaw. Nakasabot ko nga may pagtanaw si Elman ako. Pero, ikaw, Len. Ikaw ang gusto ko o dili siya. Ikaw. Salamat. Dagang salamat, Edward. Mao ba? Uyab na silang Lenny ug Edward. Ugaw. Ug mato pa ni Lini, no? May natabo na kuno nila ni Edward. Di ay? Wa na gay paglaom gaw. Wa na jud kay paglaom. Mao na gaw, wa na kay paglaom ni Edward. Kay may uyab na siya. Ako pa ikaw, no? Si Tony lay sugta gaw. Aguntahan lang guna siya agod kanang iyabang nga murag. Na, magkaon kagwa. Gaw. Aguntahan gaw. Si Edward ang akong gusto. Si Yagaw Loloy. Unsa? Mao na, nak. Nagkita mi ni Tony ganinang hapon dito sa merkado. Ningon ba siya nako nga mamisita kuno siya ni murong gabi Pero, ma, pumanto ko'y gusto anak niya, uy. Ay nahibaw ko nga wa kay gusto pero ato ba nga in taon. Balibari lang kog tarong god. Balibari tarong ha. Ayo. Ayo. Ay gabi di anong Nawa palibak ay. Ni Anas Tony. Ato ba nga nak. Balibari lang kog tarong god. Dahil ma. Mau ka na, Tony. Wa ko'y gusto ni mo. Sabta taon ko. Si Edward. Kung tinuod ka nga nakagusto na ako, tabangi ko pi nga magkauyap ning duha. Tabangi ko, Tony, please. Oh, Ilma pataliw. Edward, Mao na. Sugta ko kay nagbuwag namin ni Lenny. lain na sad, uy. Naraman ta sa daan. At ito sa amo na. Ako ramang usaran sa bahay. At ito magtiwas dito sulti sa amo. Mao ba? Ikaw ram usaron sa inyo? Oh, sige day, tana. Ato ta sa inyo. Tana day. Edward, manggakos mang kakalitog manghang. Kakilo ka na eh. Edward. Mas lami pa man kang Lenny, eh. Ali, asahong ta ka. Edward, ay naku, Elsa, ibutang ko. Mataga ko niya ko. Asa imong kwarto day, Ilma? Asa? Tara ay. Kidad unti ka sa suod sa imong kwarto. Asa imong kwarto?
ko niyo. Ay, giubo lagi na niya. Pwede din nahagan. Hindi kayo, labi na pa ni kaihi. Pagit ko kaihi. Pagod kong liko. Virgin pagit ko. 69 ta day na. Mag 69 ta. Magunsa na po maana. Ay, bali-bali ba? 69. Asa man ko ato bang? Kasi asa ba sa 69 ta? Ang hubo na ko nga. Uy, unsa na gud ni? Guniting ako, be. Unya, didiha. Hala, katuskig, katambok ani. Unsaon man? Kani ba? Imo man. Oy, may na kayo. ayaw iduot. Libe, ato na ni kuan be si mo ha. Kilami na kayo. Sige. Ay, inay lang ha. Inay. Inay. Ang kasakit, anak Edward. Kasakit, anak. Ay, Edward. Tuna. Gusto na tingali. Uy, sakit naman kayo. Masakit tayo. Dahil na ingon palami ay. Sakit sa kong gibati diyang nakuha ni Edward ang akong kaputlit neto ni Gayuna. Tuguman ko niya hilapti. Iyan ang gilikayan si Lenny. Ako na iyang gitunay. Hastang sukuahin ng Lenny nako. Kay ako kuno ning giilog ang iyang kalipay. Pagod na kasama ang kaagi ni Ilma, diniring tulumanon. What's the style? Mangilog o kalipay style. Kini bang sugilanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN drama.